mayubuntag ka na tumitanan. Ako karon pasahon ang mga intensyon sulod sa atong Santos Kamisa. Kamisa alang sa kalag, Reverend Father Ariel Aquino S.M.M. Kamisa alang sa makalag, Benedicta Selyuti, Mesa Selyuti, Bidala Ababon, Paulino Caparas, ug sa tanang mga kalag. Kamisa alang sa makalagila ni Eduardo Abadias, Rosalino Pancet, Judosio Abadias, Brigida Abadias, o kamisa pasalamat sa grasya kanadawan. Kamisa sa makalagila ni Ponciana Ramos, Benjamin Ramos, o sa tanang mga kalag, nagkamisa Beverly Benuela. Kamisa alang sa makalagila ni Emiliana Borgonio, Mamardo Oquias, Guadalupe Oquias, Frederick Oquias, Loncio Maquiso, Danilo Mercado, Rofo Amber, Ninita Amber, Silvestri Borgonio, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Kamisa alang sa makalag ni Mamerto Herasmio, Gorgioso Herasmio, Ignacio Herasmio, Lorenzo Herasmio, Marcelino Herasmio, Juancho Herasmio, Filomena Bastalo, Anastasia Ingracial, Generosa Adlawan, sa tanang kalag sa purgatorio. Kamisa pasalamat sa mga grasyang nadawa o sa may panglawas sa tibong pamilya, ang nakalat, Pansit, Pahinting, Family. Kamisa alang sa makalagila ni Rosalino Pancet, Coventina Pahinting, Matillo Basabi, Catalina Basabi, Isabel Pancet, Tomas Pancet, Jacinta Manela, Felix Cañados, Claro Pahinting, Julia Pahinting, Eduardo Agadies, Marciana Aranita, o sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na katong wala na ilang handong, ang kamisa, Pansit, Pahinting, Family. Kamisa alang sa makalagila ni Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Filipa, Amparo, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Bertoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Rayo, Rufina, Juliana May, Stanley King, Katangkatang. Ug sa tanang kalag sa purgatorio, wala na handong kanila. Kamisa sa makalag ni Milani Crescencia Yongko, Manuel Yongko, Crescent Kayla Yongko, Maria Machacon, Jose Machacon, Augusto Cesar Machacon, Flora Campumanes, Piti Campumanes, Cesarina Campumanes, Melchor Ogia, Marifil Ogia, Felipe Yongko, Eugenia Yongko, Benito Ogia, Meraluna Ogia, Jose Lima Benito, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagkamisa, Mayo Yongko and Family. Pamisa sa mga kalag nila ni Teodoro, Doreen Villasencio, Felisa Villasencio, Corbino Villasencio, Celso Villasencio, Joseph Villasencio, Filipa Basabi, Maria Basabi, Soterita Rosario, sa tanang mga kalag mula na nag-ano. Ang nagpamisa ay din. Pamisa alang sa kalag ni Modesta D, Bernardino D, Segundo Basabi, Estelita Basabi, Constancio Templa, Bibi Labes, Merlin Esiguera, Esther Paglibo, Edwin Dapiton, Renzi Dapiton, Edgar Labes, Jose Dapiton, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pasalamat sa mga grasyang nadawat upayong panglawas. Panisa alang ng Senior Santo Niño, Mama Mary, Senior San Roque,
San Pedro Calungsod, Inahan sa Turing Panabang, Divine Mercy, Mahal na Virgin Maria, Virgin sa Ricla, Virgin sa Guadalupe, San Luis Marie de Montfort, Monsignor Pamuno. Pangisa alang sa makalak sa purgatorio o sa balak nila ni Concepcion Basabi, Porfirio Basabi, Felix Basabi, Victoriana Basabi, Andrea Basabi, Antonio Basabi, Alberto Basabi, Maxima Basabi, Susana Mambri, Cornelio Yonson, Angkay Yonson, Gaudencio Yonson, Lina Manubag, Elna Manubag, Nicolas Yonson, Rodolfo Bastida, Anastasia Bastida, Ernesto Bastida, Conrado Bastida, Adila Cabiso, Narciso Cabiso, Rodolfo Cabiso, Eli Cabiso, Alma Cabiso, Jose Cabiso, Mateo Basabi, Soriaco Basabi, Claro Basabi, Esperanza Yonson, Otiliano Espra, Margarita Yonson, Renedo Yonson, Maximiano Cabatuan, Milicio Alipio, Lolita Alipio, Bibi Boy Alipio, Diosmoro Noya, o sa mga panangkalak sa purgatorio. For all the blessings received, good health and safety for my family, through the intercession of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary, and for the eternal repose of the souls of Doris Navarro, Angeles Alcordo, Temestocles Alcordo, Jonathan Alcordo, Kathleen Elias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Mark Sanders Sarno, Luciano, Benjamin Ocampo, Amalia Navarro, Elsa Enriquez, Cristina Navarro, Carolina Labapes, Anthony Molet, Arnold Mercadal, Alodia Inhosol, Chris Alojan Hosol, Ralph Ibn Plaza, James Hansol, Roland Alcordo, Joseph Malon T, Cristina Navarro, Benigno Alcordo, offered by Ricky and Doris Sarno and family. Mass offer for the fast recovery of Johanna Carmel Sarno, Judy Yano, and Norman Navarro, offered by Ronis Sarno. Kami sa pasalamat sa tanang grasya na nadawat o paghandog alang sa makalang nila ni Tarsina Salmasan, Stanislaw Salmasan, Albino Baldon, Arnel Baldon, Ayesha Baldon, Eduarda Miramel, Divorcio Miramel, Rosel Abintahado, Marisa Nakwa Abintahado, Florecita Abintahado, Anastasia Ingracial, Constantino Ingracial, Jesus Ingracial, Asteria Ingracial, Manolo Ingracial, Emilia Ingracial, Mamerto Merasmio, Claudiuso Merasmio, Filomena Merasmio, Russell McCoy, Bernardo Abintahado, Julia Abintahado. Kung sa tanang mga kalak sa purgatorio, ilang na kayo kasumualakay ng kanya. Nakando, Bravo ang Sister Nini Abintahado. Isa pasalamat sa mga grasya nga akong nadawat, adlaw-adlaw, o sa mayong panglawas, o sa ikadumang kinabuhi sa akong ig-agaw, kasi nilorong ka na nadisgrasya, ang nakalat, Gadiena at Navarro family. Pamisa alang sa makalakila ni Valentin Canedo, Damiana Igaling, Flavia Abad, Antonio Tamosa, Leon Canedo,
Romana Abad, Gerardo Manubak, Jacinta Hambry, Eduardo Cañedo, Lodi Cañedo, Dionisio Cañedo, Fernando Curtis, Janet Curtis, Salvador Curtis, Eunides Manubak, Josephine Manubak, Bibi Carl Manubak. Isang salamat sa mga siyang nagawad o kang Senior Sandrobi na pamisang ang Busaro family. Pamisa sa Makalakila ni Francisco Mabalcon, Isabelita Yu Mabalcon, Francisca Mabalcon, Soledad Oy Mabalcon, Consolacion Delgado, Dorothea Antolo, Gloria Rufin, Francisco Leonson, Obresela Leonson, Mamarta Leonson, Cobito Banguran, Josepa Banguran, Monico Banguran. Ang pamisa, Mr. and Mrs. Romeo Banguran and family.
Pamisa alang sa kalab ni Renato Ibasan. Daghang salamat. Ang Pamisa Erlinda Ibasan. Thanksgiving to Blessed Trinity for all blessing and good health and protection, and for the souls of Joel, Julieta, Romel, Virginia, Manuel, Lino, Rosarini, Alberto, Rebecca, Lucilio, Lucia, Lourdes, LP, and also Saint Purgatory from Bahagi Funny. Thanksgiving Mass to God Almighty for all graces received, good health, for the gift of life, deliverance, and protection, offered by Gloria Celio. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, gagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay nga naa kaninyo. Ato karon nagputan ang ikaduhang kandila ng atong pagpanaw sa Adbyento. Ang kandila nga simbolo o kalinaw, peace. Ining simana nakadalo ko ang kandila sa ngayong soul, maglusod kita sa mga sala o kita mahimong andam sa pagsaulo ni Santos Manos.
kaluyan. Punta kita sa Diyos na makagagamong sa tanan, upasay doon sa itong mga sala, o dalod kita niya, atos sa kinabuhing tayo. Magampo kita. O Diyos nga makagagamong magpaluluyon, wala tayong mga buhat na mo din sa kalibutan nga makabalda sa among paghinapong pagsugat sa imong anak. Hinuluan, linangdagan sa langit nun mong palang, hinuwa kaming tapos sa pagkakikuban kaniya. Kiniamong ipangayo kinagit sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhiyo-gayo-pan kanimog sa Espiritu Santo, Diyos ang tut sa kahangturan. Pagbasa, ikan sa kasapul ni Propeta Baruch. O Jerusalem, kubua ang mga sakot na gisulog sa imong pagbabutan o makasakit, o pagsulog sa walay katapusang harian sa himaya sa Diyos. Pagpupo sa katarong sa Diyos, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Diyos na walay katapusan. Ang Diyos magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, mayroon siya kanimo. Ang imong kasiguruan, nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag, nagikan sa imong mahimayaong pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa, kung hain sa Diyos ang balaan, dadon ang imong mga anak nga nagiusa, gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Diyos na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak, gibihag sa ilang mga kaaway. Nga mibiya sa sila kanimo nga nagtiniel, apan ang Diyos nagdala kanila balik kanimo. Sinanga sa kaharianon nga kasana. Ang Diyos nagsuko nga ang tanang kataas nga bukid ug walay tinutubang kabungturan patahon. Nagsuko siya nga mga walong punon ug ang yuta patahon. Aron ang katawhan sa Israel mupauli nga walay kabilingan diha sa himaya sa Diyos. Sa pagsubo sa Diyos ang mga lasang, sa humot ng mga kahoy muturo aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Sila mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy ug katarong lilibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang tulong sa Ginoo. Sa
Pagbasa ikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipos. Ug ikalipay ko ang pag-angko kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa Ebanghelyo. Sukat sa unang pagayong adlaw hangtod karon. Kung busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga misugdan sa Dios diha kaninyo. Padayonon kayo niya hangtod mahuman kini, hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Diyos nga ang timpos kong pagbati alang kaninyong tanan, gikan ngayon sa kasing-kasing ni Kristo Jesus.
akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga motubo unta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa laging maayo. Sa ingon niini, mapukli kamo o walay ikasaway niya kanimo. Unya sa pagbalik ni Kristo, matugog unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Jesucristo, alang sa himaya ug lungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Sa ika-15 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe ang iyang igsoon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Trachonitis. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, ug si Anas ug si Caiphas mao'y mga pangulong pari. Nini ngayong panahon na ang pulong sa Dios niabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga awa-aw. Busa ilugog pagtahak ni Juan ang tibuok kayutaan sa kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya niingon, inulsuli ug biyae ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang kasahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang mga libaong, pataga ang tanang buntod ug nga bukid. Tulira ang mga kaliko-likong dalan, pagsaya ang mga gansal mong dalan, o makita sa tanang mga tao ang kaluwasan gikan sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag ng tanan. So, paspas ang adlaw, no? Sa atong upat ka kandila, niya na sa ikaduhang Domingo. Sa atong pagpangandam sa Pasko sa pagkataon ni Jesus. Nahinumdum pa mo last week sa atong gihatag na acronym, unsay atong buhaton ining upat ka semana, atong gamiton ang acronym nga Advent is to be awake, letter A. D, to discover. Okay? Budungagan na to ang letter D, to detach. Okay? And then letter B is to verify. Letter E, evaluate. Letter N, to nurture and nourish. And letter T, to be thankful, and to be touched, and to be transformed. Karong Domingo nga, klaro kayo, no? Nga mensahe ang Ginoo supa iniini ang acronym. Akong i-highlight lang ang duha ka letters. Letter D, discover, and then to evaluate. Kung sa may ma-discover na to, madiscoveryhan na to nga
na ay usa ka tawo nga special kay gi-highlight diri sa ebanghelyo. Kinsa niya? Si San Juan Bautista. Okay? Siya ang banggiitan nga propeta. Sa tibuok pagpanandam nato nining Adbyento, na ay mga tao na i-highlight sa Ginoo aron himo silang mga ehemplo sa atong pagpangandam. Of course, si San Juan Bautista, naaon niya si Santa Maria, naaon niya si San Jose, naaon niya si Zacarias, naaon niya si Elizabeth. Pero karong Domingo iimbitar kita na i-focus nato kang San Juan Bautista. Kinsa man si San Juan Bautista, anak siya ni Santa Elizabeth. Igagaw siya ni Jesus. Kaya nahimundog ta katong sulti sa anghel na ikaw Maria mahimo kang inahan sa Dios, ingon ang anghel ng imong igagaw nga si Elizabeth nagmabdos 6 na kabulan. So 6 kabulan na si San Juan Bautista mas maguwang kang Jesus. Pero ang misyon ni San Juan ang pag-andam sa katawhan para sa umaabot na Mesiyas, meaning katao ni Jesus. Nindot na i-highlight, no? Na si San Juan Bautista na ay tulog ka mga butang, nagtudog niya nato kung saon pagpangandam. Ang una is, no, kinahanglan andamon ang atong kasing-kasing. No? Di ba kita na ay mga importanteng mga okasyon, na ay mga udluaw o bisita na ito, mangandam ng Diyos bayo, kalaganan ng atong pagpangandam, maglimpyo, mag-decorate, diba? Pero para sa Pasko, dili lang external, no? Nilog tayo na natay mga tanawaragot, no? Mga stars din na, hinahinay na pagpangandam na para sa umaabot na Pasko, din ang atong lugar, labi na inigli sa Ligalyo na unya. Pero naaming doon po na pagpangandam na ilanyo ka nato. Ang pagpangandam sa atong kasing-kasing. So naigisulti si San Juan Bautista. Kung sa isulti niya, inusuli, biyai ang inyong mga sala, kay pasayoon ka mo sa Diyos. Kay usahay ko ng atong pagpangandam, external na kaayo, pero atong kasing-kasing na puno o kalabot, na puno o kayugot, unsa pa? Kung gitan-o mo ko ninyo, ako ba'y inunda na ninyong kalabot, kasuko, o unsa, no? Bitaw, naasa kasing-kasing dili pa? Sala, no? Kinahanglang mawagtang din sa akong kasing-kasing. Aron sa Jesus, malipayon nga mo abot, iligtas ko. Yanindot pa kayo, igamit ni San Mateo, San Lucas, ang mga pulong ni Propeta Isaías. Usa ka singgit nga nandito sa kamingawan ang tingog ni San Juan Bautista. Unsa man ni, andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo, hawani ang iyang agianan. Unsa man kinahanglang gawanan sa akong kasing-kasing kaya mabasig makasagabal. Kasabay na ba mo lakaw na kanang daghan kaayong sakot o daghan kaayong mga tanong? Lahi na kayo kung hawan kayo, di ba? Kaniti sa una din na, di ba? Bukod mo kayo din na, karoon nindot na kayo ang inyong atong paglakaw-lakaw kay hawan naman. So, ang pagpangandam di ay hawanan ang akong kasing-kasing. Abunuhin ang tanang mga libaong. Kailangan ba magkarsada ng libaong? Ha? Tinood? Bitaw, lipay kayo kay kapit na, no? Ayoko na rin atong dalan din. Paday na itong kampo, no? Kay bait ka, alam kong magsulti lakad, no? Untol-untol din ha, kung diingon pa nila, bawd na din doon. Sa wawitong din, bawd kay ang dalan mo, no? Mindot ka ayaw na itong kasing-kasing sa inikanhin ni Jesus, di mag-dakal-dakal kayo pagkatong ni Jesus. Kung sa may sulti niya, pataga ang bungtod sa mga bukid. Kung sa maning mga bungtod, para sa mga Bible scholars, ingon sila, sa itong kasing-kasing dagang bungtod sa garbo.
ang garbo. Kaya nga naman, lang, mas maayo ko kay kanila. No? Ninun kayo natin sa Ebanghelyo, hindi mo kayo basahan ng tiguok, no? Kaya sa unang parte sa Ebanghelyo, i-enumerate ni San Lucas ang mga pagkiitan ng mga tao, kinsa man, Emperador Tiberio, Poncio Pilato, si Herodes, si Lisanias, si Caiphas, si Anas, kini mga big time niya itong panahuna. Pero wala, gipili sila sa Ginoo nga mamaoy mahimong instrumento para andamon ang dalan sa Dios. Kinsa gipili niya ang usa ka simple kaayo nga tao nga ginadlag sa Juan Bautista. Unsa may isulti, unsa may pagtulunan na tumakitan? Kaya kini mga tawhanan nga nasa pwesto kalaganan ng bugiro, Ginoo dili. Ang mga tao nga mapaugsanon sila ang maga-serbisyo. Sila ang mag-alagad. Mao ganing San Bautista yung modelo sa pagpangandam. Dili si Haring Herodes, dili si Emperador si Pilato, kinsa pa. Sa mauni ang mga gustong buhato nato sa atong Ginoo karon pangandam. Napagyud tulira ang nagliko-likong dalan. Kung saan may magliko-likong dalan, nakasuway ba ta? Nga kanang usay, magkapit-kapit ka ba? Ang Ginoo, malik na ka sa imong padulyan, nakasuway man na. Nakasuway na mo ka ng matumugmol. Niya gusto ka mamalik kung inanin ko, uy, naisili dito, uy, nakikuha dito. Ipagpuman, wala ko'y kwarta para sa gusto na kumalik. Nakasuway man na. Kagkat na mong kwarta. Okay. Inana, pero hindot kayo na diretsyo. No? Ang ating kinabuhi. And then, kapsaya ang gansal-gansalamon. Ay, ang bulungan eh. Gansal-gansalong dalan. Ang atong mga bisyo sa kinabuhi, inahinayo na itong tangtang. Kaya mo, karoon niya, worried ka yung mga obispo. Kaya na obispo, grabe kayo na itatap. Unsa kanang sabong. Sabong. Isabong. Daghan na kayo na purdol na. Kaya naman, hala, usay babaligya ang balay tungod sa panugal. So, tanaw na to. Unsa kay ang mga bisyo. Bisan po kitang mga nanay na putay bisyo sa hay. Tinood, naman to sa atong silingan niya. No? Di ba? Atong hinay, tagtagtamon, atong pagpun. Ang pagpamakap, ang pagpamalikas. Kaya naman mo ni gansal-gansalamon kasing-kasing. Kanindong kong hapsay, mga atong mga kasing-kasing. Ulay mga mugawas sa mga bating pulong. Kay mo, kung saan na ito ba kay Baw, kung limpyo ba ito kasing-kasing, kay Baw, ano mo kung sa imong gawas sa imong baba. Kung mga batin ang mugawas sa imong baba, pasabot na na ako kasing-kasing bugaw na ito di ay. Pinahanglan ng akong limpyuhan. Mao kini ang pagpangandam na bitudlo ni San Juan Bautista na. Okay kayo ng mangandam ta, magdekorate ta sa balay, huwag yung problema. Nainugdod ko sa una sa gamay pa ko. Basta December na gani, alam mo, i-overhaul ang balay. Anang suot, iluhan tanang mga cobwebs, hala, okay na. E kami excited kayo ni Kay, mag-andam ng bidyas. Di ba? Ang mga bidyas, hindi tayo kaya ito ihulog at ito ibutang ang mga regalo sa mga ginikanan. Ngunit, pagpangandam, gamay pa, pero nindot na mutubo ang atong pagpangandam, labi na sa kasing-kasing. Inikabot niya sa Misa di Gallio, nindot po tayo ng pagpangandam sa atong kasing-kasing. Pugol niya, ang andam ako, kanunay, para minsan niya gusto mang-pisal. Ayaw mong kadlok, doon na sa Ginoo. Kaya pasaylo, bisan kung sa kanagsaa, doon lang sa pare, kay pasayloon. Ugaan kaayo ito masinati, ito magpamumpisal. Nindot kayo ng Pasko, na makaimo na kita, Lord, thank you, na andaman yung ikaw, kung maayong kasing-kasing, parang ikaw ang puyo, din ka nato.
kaibog na lindo. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa ngamahan nga magagahom sa tanan. Gugubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, yang bugtong anak na Dios. Gianak samahan sa wala may katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili kinuha usab kiniya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao, ug alam sa itong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimong siya na mailawas gikan ni Maria Kaulay, ug nahimong tao. Tungod ka na itong ginansang siya sa krus, susugod mo siya Pilato. Naganto siya na matayo gilubong sa ikatlong adlaw, tabanaw siya aron magtuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ng nagalingkod sa tuos sa amahan. Ubalik siya ng manumayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ugang niyang hikarian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa amahan sa anak, dungan sa amahan sa anak isimba siya o himaya, ug misulti kinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usang santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyan alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Si San Juan magbubunyag, nagmantala na ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa masalikod kitang mag-ampo alam sa mga panginahanglan sa tanang mga anak sa Dios. Diya sa pag-imon, Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Na ang simbahan, Katoliko, magpupli o mga walay guling diya sa tanan niyang mga sakop, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga sila nga namunuan sa atong nasod, kanunay lukatungan sa mga balaod nun, nga makaayo alang sa tanang katawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga alam kaniya itong nag-antos sa nagkalain matang sa sakit, nga makabatol na sila o hingpit nga kaayuhan, o kapapayan niya sa Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga ang mga nagalagay sa mga masagiton, o ubang mutong sa katiguman, makabatol ka ng iglesia sa paglahutay, o nga mapalagitan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga sa atang pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo sa paglaom, isip pinunyagan, pag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga ang sulubuan sa Diyos, so pinakamumot, obispo, mabayan na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Nga ang walay katapusan kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila sa mga nangamakay na mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalingkugi kami. Makagagamo o maluluyon na Diyos, alam kanimo ang tanang utang ng himo. Katagig katumanan ang among mga ipangandoy o gilauman, kay masalibod kaming nangamuyo kanimo. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal, makagagamong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong pamud, alang sa pagkalipay-mayan sa imahan, ug alang sa atong kapuslanan, ug sa tibuok ng santos sa simbahan. Makapuhin-puhin ta kanimo Ginoo, ang mapausanon ng pagambog sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami magkaugalingong panganunan, atagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manawa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mga Diyos na tunay makagagamong sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang David, pinagi ni Jesucristo ang Ginoo. Ang iyang nagsigabot nga pag-anhi kitag na sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukid. Imatuto siya sa inahan nga ulay, isangyo siya ni Juan nga magbubunya, ug ipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nanandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming mga plagan na nagtukaw diha sa pag-ampo tungod sa among mga kasing-kasing, sa kalinamok o pagdali. Ubos sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong na pag-awi. Ipadala ang imong Espiritu o pagsantos nining mga grasa, aron mahimong inialang ka namong nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Bipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug niingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab, nihatag nini ngadto sa mga tinunan ug niingon. Dawata kini Panginoon kabungatanan kita niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanimo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhat kini aron paghandom kana. Ini ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang imong anak nga si Father Ariel Aquino, na imong gitawag ganang kanimo gikan ni kinabuhian. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, wabanhawon ta siya uban kaniya. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nanamatay, ilabi na silang tanan among ipahinungdan ng Santos nga Misa. Malaumon nga mabanhaw sila ng tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban kay Senyor San Jose, ang bana, kay San Juan Bautista, uban sa mga apostoles, kay San Luis Maria sa Montfort, kay Beata Maria Luisa de Jesus. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw na dahil budot amo, ikaw na himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, piha kaniya, gihatag na kanimo ang agagang nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugo himaya, ang tud sa kaangturan. Sa kanya pinagawa ng Amahan, itong gabito ng mga pulong itudlo ka na sa atong mga lulong.
kanimo Ginoo nga imo kaming luwasong sa tanang dautan ug tanang kadalakman. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kalunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo naging sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayon tan-awa Ginoo ang mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ang atong panaginip sa unay panaglain mo. Siyang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kitang itawag o makaambit sa iyong pangkit. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, kapay pangulang ilamang kung maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ko nga ikaw, ana, sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw, lubos na tanan, ug ako nangadloy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglip-dilip ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw, sa magania kauban kanako. O gigpit kong giusa ang akong kaugalingon na kanimo. Ayaw itugot na ako, manimulat kanimo. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampun kita. Man kami mabusog, Ginoo, sa imong lawas ug dugo tinagi ining sakramento. Tuloy kami makalabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang ng kalibutanon. Kini akong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyon Pirata. Diyos sa among amahan,
nag-iabong sa kadaghanan. Nangaliw ko kami sa imong grasya, alang sa mga tao na gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ning maong virus nga nagdala sa mga kalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga mauna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton. Subay sa ilang katapos o binayugan sa gugma o kaluin. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o nasod ng pangagamahanan o kanilang mga pribado ng mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan mo pa sila sa imong Diyos ng lamdam. Nangalinggot po usab kami kanila nga niyaabot sa maong epidemya. Mahatag na pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka na mo ang grasya nga magkayo sa kanya sa pagbuhat, alam sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kiniamong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak na nagapulog nagahari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa panghunan. Maria Panabang sa mga Kristiyano. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calonso. Iyampo mo kami. San Luis Maria Samantoy. Iyampo mo kami. Beata Maria Luisa de Jesus. Iyampo mo kami. So, ako musbo ng kainumdum, umabot na Merkules, di ba supposed to be Immaculate Conception, Misa ni Glilili. Pero wala tayong misa din sa 8. Ang atong misa sa 7 sa alas 6 sa gabi. Anticipate na ito kay mga tumugod ng Manila para sa perpetual profession nila Brother Lester o ni Brother Ronald. So, alas 6 sa gabi, ang misa na anticipated karong Martes. No? Martes hindi na? December 7. Para sa piyesta sa Immaculada Concepcion. Pasalamat na kudaan no, sa mga bed, sa mga stars. So, sa tanan ninyo gusto pang magdala kung mga parol para hinay-hinay itong decorate. Pagpangandam ni nato para sa ato sa Misa de Gallo natin. Misa de Gallo alas 4:30. So, doon sa Disyembre 16 hanggang Pasko. Plano na ito ba talang magsuga din na kasi nakamit kay 10 aloy mo pero na ulan dili po nabasa so in Martes di ay nato tay First Communion no ilungan sa atong Santos na Misa so umpisa ang mga bata pero Lunes ang Ginoo na kaninyo ug manalangin kaninyo magagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ngalan ng Santos na Misa, dalo na to ang kalinaw ug ugma ni Kristo.